Sobre na usab nga gipamatudan sa GMA Regional TV kung unsa ka importante ang lokal nga mga balita. Sa labing wahing Gandingan 2021, the 15th UPLB Isko't Iska's Multimedia Awards. Giila ang mga balita nga gihatod sa labing tinahod ug respetado nga mga news teams sa GMA Regional TV. Aniya ang report. Ang pinili ng mga Isko't Iska bilang most development-oriented feature story ay ang Balitang Bisdak, GMA Regional TV. Ang balita nga nahipos ni GMA Regional TV Balitang Bisdak correspondent Luan Merundina ug ang iyang video journalist nga si Godfrey Relien ang mitatak sa mga hurado. Kabahin kini sa usa ka doktor nga nagpositibo sa COVID-19 ug naglisod sa pagpangita ug hospital bed. Sa dihang naayo, inay talikdan ang katungdanan, nagpadayon ang doktor sa pag-alagad sangan sa serbisyo publiko. Ang balita ni Rondina ang midaog sa Most Development-Oriented Feature Story. Laing midaog isip Most Development Investigative Story ang balita sa GMA Regional TV Balitang Amianan. Saksi ang Senior Desk Manager o Balitang Amianan Anchor CJ Torida uban ni Senior Video Journalist Wilson C. sa nahitabo sa ilang mega flood sa Cagayan o sa kasikbit niini nga mga lalawigan sa miaging tuig. Nasaksihan sa Balitang Amianan team ang dugang pag-antos tungod sa pandemya o sa katalagman. Ang halapad nga pagbaha mao'y naghatod sa paglusad o investigasyon sa nagduma sa dam. Ang entries sa Balitang Bisdak o Balitang Amianan mipildi sa ubang entries nga gisumiter lukop nasod. Tungod sa kadaugan sa GMA Regional TV, gipalanog ni First Vice President and Head sa Regional TV and Synergy, Oliver Victor Beltran Amoroso, ang tibuo kasing-kasing niyang pasalamat sa University of the Philippines Los Baños o sa UP Community. On behalf of the men and women of your GMA Regional TV, ako po si Oliver Victor Amoroso. Nagpapasalamat po kami sa Universidad ng Pilipinas Los Baños, UP Community Broadcaster Society sa muling pagkilala nyo sa inyong GMA Regional TV sa 15th Gandingan Awards. Maraming salamat po. Kini ang GMA Regional TV Live. Sa Pikas Bahin, ang GMA Regional TV Live sa Central ug Eastern Visayas usa sa nominees sa Most Development-Oriented Talk Discussion Program. Chelo Valiena, Balitang Bisdak.